everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Ikaw Panginoon akong ate. Iya ka nun. Mamalagay kong gipiyaan. Ikaw pa Serena. May pahuway na siya gikan sa mga mapait na kasinatian. Natapos na ang iyong mga pag-antos. First putol. Na siya. Patay na siya. Pero nagpabili siya suot sa atong dugan. Salamat. Sa Tungod nimo nahatagan og disingting lubnganan si Pats Niki. Nasayod kong gikan mo ang kwarta nga gisugsok mo sa akong jacket dilima. First putol. Diin ka ato kwarta ha. Nganong daghan man kaayo tong kwarta ha. Di na importante kung nga masayot ka kung diyan kay kan amang kwanta, Parts Putol. Oh, Pats. Sige, diyan ka na. Ato na ko, Parts. Kadiyot, Pats. Parts Putol. Balik na itaw. Gimingaw namin nimo. Ilabi na ako. Di na may bumabalik pa ko, Parts Putol. Pero nga naman. Wa ko nimo tumagapans. Nganong dili ka na mahimong bubalik na mo. Mahal ka na mo. Pamilya ta sa siras, dili ba? Pag-amping na lang mo, Parts Putol. Binanggata mo. Binanggata mo. Dili ko may mamagdugay. Ato na ko. Diyo lang. Sir? Tao nga nag-uniforme og pulis. Kinsa siya? Sir, Police? Sir, sorry na dugay ko. Tana, mapaday na ta sa atong lakaw. Kumusta? Sir, Police, tana. Nabati ko ang inyong ipanagsultihan. Ikaw di ay ang gihatagan ni Rina sa kwarta. Oo, sir. Swerte ka. Pero ano man, sir? Niya ka ng daan sa minteryo. Sir, Police, pasalo ako, sir. Pasalo ang taon ko. Gusto lang ka makatabang nila, sir. Ang kang Pedro, ihatag ni Pedro. Ang kang Juan, ihatag ni Juan. Misupa ka sa kong balauna. O kinahanglang dunay manubag. Pupusil ka na, Sir! Sir, Police! Sir, Police, ayaw, sir! Taon ko na ni. Gitauran mo siling, sir, ang mga armas. May gayon ka pa. Dagan putol. Samtang nagtaod ko ini. Dagan, Parts Putol! Dagan, Parts! Oo. Ay! Parts Putol! Parts! Parts! Naligo ka! Nagkadugo ka! Teka. Pinanggati ka sa ako, anak. Pinanggasati ka! Pinanggasati ka kayo, Parts Putol! Gusto kong
Isa ka trabaho kayo. Matawag kunin mo, Aba. Mahimo pa. Papa Putol. Karon, malipayon akong mubiya. Anak, Ayoko biyahe. Ayaw, Papa Putol. Wala ka na si Ate Nene. Ang gilan na kong igsuon o kinahan. Di mo pa yun dahil kong biyaan. Ilagay natin ka nga akong papa. Saan naman lang ko. Bayon sa laman lang ko. Papa Botol! Pa! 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 Basta, Patay na siya! Di mo siyang ipatay! Di mo siyang ipatay! Gatiwan ni mo ang imong pistola na ako! Patyos ko ni mo! Sir, pula sayaw! Ayaw! ayaw pagpiyong. Ibuka ang imong mga mata, Rina. Si Papa! Imo pa siya siyang gipasil! Huwag kay kaluoy! Gusto lang kong maniguro. Demonyo ka! Hayop ka! Ano nga na? Demonyo ka! Anong? Ayoko panaguta. Yan naman! Imo ka pusilon! Imo ko patyon! Sige, patya ko! Pusila ko! Tagang langas. Dali na! Dali! Ko! Buhay ko! Dali na! Abdihin kinipuntahan! Manaog ko na sa ganahan! Ilong! Imo nang gikuha ang mga mahal na kos kinabuhi! Mas may pangpatyo na rasam ko nimo! O ba? Dili ka tao! Demonyo ka! Satanas ka! Wabot ang panahon. Kaya mo kong pasalamatan, Rina. Tungod kay gihimo ko ikang ligon. Way pagbating masakitan. Way kaluoy. Sama sa bato. Naibili ang akong kinabuhi sa patya na lang ko! Patya ko! Patya ko! Kasama ni mo! Tog. Pahuway, Rina. Kaysa imong pagmata, ihurot mo paghilak ang imong mga luha. Kapan mausab ang tanan. Mahimong bato ang imong kasing-kasing. Ugwa ka na unyay luha pang mugawas. Gikan sa imong mga mata. Huwag na'y luha pa. Kasayo na yun sa kinabuhi sa mga kabos. Karon, wala si Putol. Patay na ang gilat at tatay na sira. Wala siya. May panang na silang kalibutan. Atong ilang tatay sa sira, suwana down. Kaluoy niya ako. Kaluoy niya. Nawala na ginaano niya karon. Nawa pa kaya si Putol. Harko. Unsay kulit sa kapalaran nga nagpaabot ni mo. Unsa bang? Maabot today si Daddy gikan sa Amerika, Mami. Yes, Linda. Mo din ang surprise imong giingon ako. Nasurpresa ka ba? Yes, Mami. Kinaon niya si Daddy sa akong birthday. Dili ba, Mami? I'm sure of that, Iha.
Mommy, stop the car, please. Ha? Ihunong na sa kinan, please. Ngano bang gipahulong mo man ang sakyanan? Mom, ako na ning imong leftovers, ha? Di naman kakamukha o ning fried chicken. Busog na ko. Pero unsaon man na nimo? Mugawasan ako, Mami. Asa ka man? Kadiyo kay ko, Ma'am. Miduol siya sa mga tigwang makililimos. O gihatag niya ang sobra na kong pagkaon. Maggiloy unyod kaayo si Linda sa mga kabos. Mibalik na siya din sa sakyanan. Okay na, Ma'am. You know what, Linda? Maayo man ang imo gibuhat. Dili ko supa. Pero nahibaw ka ba nga nakalapas ka sa balaod? Ha? Dakpon sa mga tinugyanan sa balaod ang mohatag og limos sa mga makililimos. Mao ka na gitawag og mendicancy law. Bawal nga mohatag kag limos sa mga sama nilag makililimos. You know what, Mom? Disagree ko, anak. Supa ka sa balaod? Nga naman? Abi ka wa may buhis nga makuha kay kanila? Then i-delete nila ang paghatag sa mga makililimos? Hey! Karibilde ba ni mo pangutok? Kabata pa ni mo, pero ingon anak ka ng manulti. Mommy, they need help. Nagkinahanglan sila og tabang. That's why nga nagpakilimos sila. Kay di na nila kaya. They need us. Unsaon na lang kun wa ta? Unsa na mala ilang kanon everyday? Bisan og makililimos lang sila. Pero tausab sila, Mommy. Like me. Like you. Well, you're right. Pero doon naman ko'y uban nga gigamit sa sindikato. Ang gusto mo lang yun unta nga magatabang ka. Pero useless. Kay ang tinuod ni mong gitabangan, mauman ang sindikato. Sindikato? Yes. Group of bad people. Manipulating the poor for their own good. Really? Doon na say uban diha nga makililimos nga maayo kaayo ang mga lawas, pero nagpakilimos lang gihapon sa kadalanan. Mga tapulan, hinungdan nga way asenso. Mommy, please. Don't judge them. Pero mao ka na tinuod, Linda. Maybe naingon sila, ana. Because they're uneducated. Wa mag-eskwela. Why grado? That is why nga wa sila nahibaw-an na laing trabaho. Problema na ka na sa gobyerno, Linda. Dili na ka na atong problema. Mom, can I ask you a favor? Anything in this world, Linda. Sayod kagyud kung unsa ka na mo kapinangga ni daddy nimo. Gusto unta ko, Mommy, nga this coming birthday na ako. Ato na ko i-held sa... Sa sikat nga hotel? Restaurant? Resort? Name it! And I assure you, matuman ang tanan iha. No, Mommy. Gusto na kong i-held ang akong birthday. Sa Aceras. Asiras? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.